Intro gol. Uy, gabon na ako na matanawan ng kuwan na ba? Maginitan eh. Morning, mga idol. Hindi ko palas pa din ang tahan eh. Nanami sa manat mga idol. So we are heading to Barangay Mainit. Mahaw guys. Ito, tagal na diri. Dia nagdala come here. Time check alas 6:30. Parang isa oh. Subida mo rin dito. Hey, ma'am. Hi, ma'am. Ang taon. Wow! Ah! Gwapo kag uniform ha? Oh? Pare mo kay goods kayo. Ganda. Ama to. To. Indot ilang tulay dari guys oh. Mag-explore na pod me. Hello. Kini siya nga part mga idol murag bukal pa ni siya sakop. Patay kuya pan sa bida. Ato gol. Unahan ta ka gol mahaw. May kananan dia. Amang gol. Lisura ni cellphone na gamit ay. Looking for sponsor Insta. Purbida. Mao ni siya nga dalan mga idol from Barangay Mainit. Lahos ni siya og Barangay Panaraon. Araw. Landslide na na, landslide. Tawagan mo lang niyo niya. Wah! Woo! Astas mo rin subida rin ni Triday. Grabe ba, tunga-tunga pa, mura namig na unsa. Pagikan ko, mura skinsa. Tunga-tunga pa, mura nag na unsa. Unya, nakaambot na ka niya pagulian eh. Nasa portion nga landslide mga idol pero magian ra. Wala na, tama yung desisyon gol. Kamang yung motor oh. Kami pa. Overview mga idol. For the first time in history nakaanhi ko diri. Muna siya andalan ganiha nga among gisubida. Nya karon nagsubida pa man gihapon me. Ano man eh. Kabawas-bawas na gid may bahada na pero delikado lang kay balas-balas oh. Nene lang gol kay ayay. Ayay rough road na wala na kini may nindot. Rough road na eh. Lisod-lisod na batas ng kinabuhi eh. Naunsa naman eh, lawoy. Nagkadugay, nagkalisod man. Ano yung minings dari mga idol oh. Ano sila yung mga stocks. Bunal ah. Grabe way puwa subida rin napita. Nakabalos na ginmin, nadugay yung subida. Tuara, grabe view dari eh. Init lang dool kayo sa adlaw. Kita kayo. Asa? I love you. Grabe subida mga idol pero overview pod kayo. So perting nindota. Ngil-ngigag bahada diri mga idol oy.
Terus angkol oh. Sugikan dia mga idol oh. Nilusot siya diri sa tulay. Sakop sa panaraon terus ang goods kayo. Kondisyon kisa angkol ron. Pilawa. Close man bay. So we're heading to Masara mga idol. Amo to tanawon tong Masara ng landslide. Noon sa naman kakul. So muna ni siya idagway sa Masara mga idol. So kada tong panghitabo gipahawaan na og mga tao. Sayang ilang mga property diri, ilang balay. Na mingaw na jud kayo. Ay tao. Si angkol na lang saba-saba. Hurot tanan na mo yo, hulay nabilin. Ipahawaan og mga tao. Sayang kay ilang mga balay diri. Barangay Masara. Okay, ang Masara karon. Naging mingaw nito kayo. So wala ni siya. So hangak. Kana dapat nga side mga idol diha ang barangay hall. Tapos sa atbang diha ang portion sa landslide. Daghan na siya mga balay diri sa ubos mga idol. So karon murag nahawan jud. So pabalik na may mga idol. Daro. So napapicture mig pina-uptik mga idol, pina-live. Lupa-dupa na sa angkol. Elizalde. Welcome to Laikas Inland Resort Nature Park. Ayos, dili ta pwede dia kay by paired hadapita. What? Tawo kailang ground guys, goods kayo. Naray lang swimming pool. Cool, namde tawa dia. Ayos. Awaron di ba, belang-belangoy meron dere.
Bunal. Lawan kayo, Kol? Time is standing still as I Bike let swim, go guys. of your cold hand. Eyes are wet, Balik, ah. lips are dry, and all the things we'd planned were never what you wanted. We've been lying from the start. Guess I knew it, just ignored it. I let go of your cold hand. I guess I Sarap maligo. So visit na mo dire mga idol. Oh, oh. But if there's nothing left to cry for, then I will just crack a smile. Oh, Hindi kayo. Kanindot, liguan dito mga idol. Nam, di busay dito. So, padayon namin sa mga panaw kay manguli namin. Pato toya. From Nuevo Iloco mga idol. Diri mi agi sa kuan. Dalan lusot sa Barangay Mainit. lying on my own. Rough road lagi oh. Covered in your scent. Really tried to fall asleep, but Initing. I didn't understand. Kamanggol nganon diri kani agi. Always thought you left me when I tried to let it go. The sheets are covered in your scent. I guess that's why I thought Luya gol. that it took you by surprise. Oh, Time check but if there's 12:16. nothing left to cry for, then I will just crack a smile. Oh, Hila kay. Tama ram decision call. Ay doko kul. At Barangay Mainit, perte kainit. Grabe. Bida ha. Ganyan buntag pumatang sa bida kol, hap na naman lang. Parang hilak na. Hilak kol. Anong baktas ay? it was never what you wanted. We've been lying from the start. Tuara. I knew it, just ignored it. I Nabot namin yung bataan mga idol. Uya na ni kauban eh. Challenge, may challenge. Challenge. Wala. Ora to. Dito na kanan, mamukan. But Sa Laupungan Festival diri sa New Bataan, Davao de Oro. Tambalas pag oh. So that's all for today's video mga idol. Murag sulit amo ang rides karon kay gikapoy mi. See you next video mga idol kay wala pa tanong man og explore #explore the world. So amping ta permiya. #bike is life.